Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 26, giuluhan og ang iyang pagpanaggiya. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 7, 2 ug 3. Ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios. Amo nga katimrihan diha sa ilang mga agtang. Kapaglaom, sa among ministeryo sa Hesus 1:101, migamit kami usa ka timbre nga adunay among website ug uban pang importante nga impormasyon. Gigamit namo kini sa pagtimbre sa mga libro ug uban pang mga kahingaan og sa iyang ministeryo. Ang usa ka silyo ug usa ka timbre, usa ka marka sa pagpanag-iya. Mao kana ang hinungdan nga kung mobisita ako sa lubnganan sa akong mga ginikanan, makakaplag ako og dakong kahupayan sa pagbasa sa bersikulo nga gikulit sa ilang lapida. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw. Natawag ko na ikaw pinaagi sa imong ngalan. Ikaw ako man. Isaias 43:11. Nagpahulay sila diha kang Hesus hangtod sa iyang kaduhang pag-ani. Sa hingpit nga kasiguruhan tungod kay sila iya. Ikaw ug ako mahimo nga magkinabuhi uban sa sama nga kasiguruhan. Kung bahin sa umalabot og sa mga panghitabo sa katapusan sa panahon, nakaamgo ako nga daghang mga tawo ang nagkinabuhi uban ang kahadlok ug labihang kabalaka. Bisan pa pinaagi sa dugo ni Hesus, kita adunay kasiguruhan sa Dios ug siya nagsugo kanato sa pagpili sa pagtuo kaysa pagkahadlok. Usa niini nga mga kasiguruhan mao ang kita iya. Ang Pinadayag 7 nagsugod sa 4 ka mga manulunda nga nagtindog sa 4 ka mga eskina sa yuta, nga nagpugong sa mga hangin sa kalaglagan, hangtod nga ang mga alagad sa Dios matimbrihan. Pinadayag 7:11. Ang Dios nagahom sa tanan. Siya ang nagdesisyon kung unsa iyang gitugutan ug kanus-a. Ug ang tanang nag-alagad siyang matubsanon nga mga katuyuan. Ang Dios nagpadala og usa ka manulunda nga maoy motimbre sa matag alagad sa Dios sa dili pa moabot ang katapusang mga kasamok sa yuta. Ang usa ka makatabang nga paghanduraw maong paghanduraw sa usa ka igtitimbre nga singsing gigamit sa unang siglo nga nag-imprinta sa ngalan sa Dios ug sa kordero sa agtang sa matag usa nga katawhan sa Dios. Ang marka nagpahibalo sa tibuok universo. Kini akoa. Kini usa ka simbolo alang sa panalipod o pagpanag-iya. Sa tibuok nga basahon sa Pinadayag, ang mga alagad sa Dios nga nanumpa sa pagkamunungon sa kordero nagpadala sa iyang marka sa pagpanag-iya. Pinadayag 9:4. Kapaglaom, ang Espiritu Santo nagpamatuod sa atong kaugalingon nga espiritu nga kita iya o nga kita adunay usa ka panulundon nga gigarantiyahan sa kordero. Efeso 1:13. Sa laing pagkasulti, ang silyo naghatag sa kasiguruhan sa kaluwasan ngadto sa mga nagasalig sa mga merito ni Kristo. Ang Ginoo nakaila sa mga iya. Ikaduhang Timoteo 2:19. Kung nag-atubang ka man og sakit, kamatayon, kalisdanan, mga hagit o mga walay kasiguruhan, tuohi ang gisulti sa Dios kanimo nga ikaw akoa. Mag-ampo kita. Diyos, ug mahigugmaon namo ang Amahan sa langit. Salamat sa imong pulong nga nakahatag ka namong paglaom nga kami imo. Pinaagi sa krus sa Kalbaryo, gipalit ni Kristo Jesus kami sa iyang dugo. Busa, bisan pa kami nag-atubang og daghang kalisdanan ug mga paghagit, kami nagatuo kanimo sa imong gisulti. Ikaw akoa. Sa ngalan ni Jesus. Amen.